Di na gid basta ang palitonon sa balay. Maong niluhod ko diriya pakiluoy ani niya. Taga na kog tip 20 pesos likramo man. Ay, obra niya. Ay ba? Atay ba iti oy? Sugdan siyang adlaw og joke lang sinigang. Guys, joke lang sinigang. Tungod sa kainit sa panahon karon, need na namog aircon. Aircon na kusog-kusog para di na init. Kay aircon ang karaan di na kadaog sa bag-o na kong kwarto. For sure malipay gud akong Disney princess. Need na sa diilisan akong aircon nga karaan kay tungod 10 years na ni. Di guys, shout out to guys sa Imperial Appliance guys, Plaza guys. Aray mo guys kay barato, pangitaan ko guys, Francis guys. Joke lang, tinola. Sa mga naiplano din mo pa itong appliances, kaya na mo sa Imperial sa car-caran. Kaya mga trabahante diri, porting butan na. Ayaw lang magduola niya kay mayroon ni sa sales to. Guys, joke lang, sinigang. Video niya ang pag-grind sa trabaho. Bisag wala na siya anak. Kung gini siya kay tungod sa daghang kay babae. Adlaw na lang nila dalhon sa ilaha. Nay mo bugbuhok, taas og buhok og blending. Sige jud pangutan na diri kung say nindot paliton. Pero plano jud ako mopalit og split type. Kaya nakanindot ani dili saba. Ya inverter pag yun walay kas kuryente. Kani bugno jud kayo, kurog itlog na to ani. Guys, joke lang, sinigang. Pero kani atong amigo wala ni itlog. Maong sigig pamabay kay dili makaanak. Ani ako naging sure pag-ayo kay mao ni akong paliton. Career ta kanindot sa ninga brand. Medyo mahal jud siya 34,000 pero pides ra ni. Pero okay ra daog ra pud din ako sa pagduwag scatter. Ganina lang naka-withdraw tag 20,000. Puna lang to gamay bati na kaayo. Kani si Francis grabing sales stock sa tuwa. Murag masuko sa kuha manok magna. Guys, joke lang sinigang. Aka ni siya, nanin siya built-in nga glutathione powder mo tong makaputi jud ang career. Samot puti gani. Puti ba mo? Munti ba kayo? Mayroon nag-sales stock. Built-in na glutathione powder. Sales stock 100% ba? Napoy daghang TV diri ay gamay napoy dako. Unahon na ako kanusa ako makapait og ginaani. Kay di na bagay sa amo kay porte nang gamaya sa mong balay. Pero basin ni puhon manifest na to, makabalay na ta sa atong dream house. Simple good but elegant ba? Fill up na ta diriya kay ato nang bayran. Gcash lang ta kasi pag-withdraw na kog scatter. Sa Gcash na padong. Ipa-drawing kog sketch niya kung asa mong balay. Pero mao na ako na drawing murag tao. Kita man walang pinag-aralan, maglisod jud ta ani. Maglisod pagsuwat kay di ka mo sa spelling. Katouches yun eh. Rotunda. Simpan. Kanang short. Yan. Libog-libog. Mong sila likramo gyud sa kuha kay di ko kamao. Otter mo ngoy. Awas sketch. Awas sketch. Barili kar-kar dulu. Oke na. Barili. Terus nga brad atay. Ito dia. Atay bitawi. Eh bird mapukbol ta na bird. Mas kay bird sa anto yata. So ito yung number mo bi. Atay mo ngoy. Number? Oh number bird. Tawag sa installer ba? Bigay mo ko. Woo! Abi na ko si Deki ni ko. Kanila likramo pa sung yata nga tip 20 pesos. Buto. Dato mo dahil bay dilaw. Ay, obra niya. Ay ba? Atay ba iti oy? Ako yung mga fans ni mga kasi idol niyo, tihik kayo. Bitaw guys, ari na mo palit kay goods na jud kaayo. Kay sa mga mall mahal kay ni. Katon 34,000 apil na to sa installer. Pero ayaw magtuwa ni niya kay mangingilad ni. Uy, joke lang sinigang. Nagaw. Og mao talaga ko gusto ipa-install kaso busy kay sila. Mong sa Sabado na lang i-update mo sa vlog nako. Kay sa Sabado na sa kumanghatag sa inyo og sapatos. Duha kong pilion ng mga daog sapatos nagikan sa Soulmate Kicks Car. Manghatag yapon din kog tag 500 og tag 1,000 sa mga mag-register o mag-deposit sa link na sa comment section. Dili lang kwarta akong ihatag sa inyo kundi na sa cellphone. Kay nakoy bag-ong duwa nga ipaila sa inyo mao ni ang 639JL. Mao ni siya ang bag-ong link nako. So bag-ong link gani kusog jud kaning hatag. Siyempre, ari gito sa Super Ace, ang pirming ginaduwaan ako. So, pusta ta diri ang 50 pesos sa 50 pesos. Yan, spin na ka. Oh, di ba? 50-90 na. Oh, di ba? Nice ka. Hello. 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 O, kung 50 pesos, na imong 1,000. Hello, na imong 1,000 ng 50 pesos. Nya, pwede sa ka mo buy bonus diri ha, buy bonus. Nya, kana. Kaya ang buy bonus kay na 10 free spins, kay tulo ka scatter man. Oh, dagkugata doon na. Na 10 free spins na ha. Wala, dagkugata doon eh. Ah! Wala! Wala! Wala, 6,000! Dako! Ah! Dako! Wala! Wala, 15,000 na! Tawa na! Hala. Hala, kadang daong na ko.
Uma, daog ta diri og 16,860. Kamo dia kung gusto mo magduwa, kung gusto mo makadaog ani og matagaan og GCash, pagduwa na mo, pag-register mo, pag-deposit sa link sa comment section. Pero pahibalo ha, bawal sa mga bata. 18 pataas ang pwedeng mo duwa. Ayaw sa nyo, di ka ha, kananara mo extra kwarta.